Check out mga kabingka, okay? Kung bago kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, like, ay po na nyo kalimti po ng notification bell, pislita po ng all para lagi kayong update sa wala kong mga video. Check it out. Sumasa rap ka ng rap nga ibutang sa kanagaling sa mga ice candy, so mga mukbang vlog o etc mga kabing ka. Here we go, magbuhat na bukog kakawang rapan na. Here we go, atong buhatong karoon nga rap mga sunakaw na tula-tula mga kabingka kay kanan about sa mga motorcycle. Here we go mga kabingka. Ayaw din kalimti pag-subscribe ha, no? Ayaw din kalimti pag-subscribe para lagi kayong update o po ng notification bell o pati po ng all para lagi kayong update mga kabingka. Here we go. Motorcycle, motorcycle, motorcycle. Here we go. Gara kaayo ang ubon ang uban motor diya sa kadalanan sa motud na mga teenager, mga batanon, grabe yung kagara basta makapadagan gani sa ilang motor, murarabagi sila og na mga license, grabe yung bulhot bisan asa ikan sa Mio padulong sa XR inana yun ang mga kabataan basta makagamit mo sila o mga motorcycle, motorcycle. Kung madisgrasya ra gud sila, kung dili gud sila gyud matumba or kaya gyud nga sila'y makabangga og ubang tao, ang ilagyong irason hilak-hilakan dayon yun nila para dili yun mapakyas o dili mapangka. Luoy kaayo ang motor na gani ko ginakitaan. Ang motorcycle gihimo lang o praktisanan sa mga tibaghak yun. Sige motor kasi utong yun ang motor mao na hinungdan nga dili yun magdugay ilang motor kay gihimo lang o paktisanan sa mga tibaghak mura ra bagyud murag hilas, dili gyud murag hilas hasta yung hilasa. Motorcycle, motorcycle naay uban chiti anyos pa kuyaw ayo yun magmotor mura yun sila o tag-iya sa kadalanan kuyaw kaayo bulhot lupigan yun ako kung ako gid inyong pangutan-on wala ko'y labot anang motor kay dili ko kabalo ug wala ko'y plano gud makabalo ana. Ang gusto na ako gud praktisanan kay kanang mga wheels nga car busa yun ang ako matambag yun sa mga tibaghak nga kusog kaayo
kusog kayo gyud magpadagan bago gyud mo gyud magpamotor-motor. Siguraduhan ninyo nga naamoy lisensya ug samot jud na gyud mo mga helmet kung maunsa ug maunsaan, para kung maunsaan ka walay problema kung madiskrasya or ikaw makadiskrasya, para walay problema maulang yun ang akong maingon sa mga hilas kaayo gyud magmotor-motor, motorcycle, motorcycle, sigazaw mga kabingka. Ayaw po natin kalimutan nyo pag-subscribe, ha? Sigazaw mga kabingka.